Okay. Maminaw to isuon sa mensahe sa Dios dina kang Moises sa dihang nagapanaw pa sila dito sa Bukid Sinai nga ginumalahan kini ni Moises sa panahon nga ang mga katawhan nga panguluhan ni Moises nagikan gayud sa Ehipto nga gikuha sa Dios, ipagawa sa Ehipto nga nagalawig sila paingon sa yuta nga gisaad sa Dios ngadto kanila nga daghan gayud mga katawhan nga wala gayud maangay sa Dios, no? Nga hangtod ning mga orasa, hangtod ning mga panahon na igsuon, doon na lang gyapon mga katawhan nga padayon ng gihapon nga moreklamo diha sa Dios, padayon ng gihapon nga bagulbul silang kinabuhi, labi na kanang gitawag nato igsuon nga panahon na sa pagpangalagad. Kung doon na isugo ang Dios alang kanila, so daghan gyud ang musupang niini, no? Ano man, ang tao lagi pa sa Dios diha na sa Exodo. Kung atong basahon ang 33, ngayon pa sa Dios ngadto kang Moises, mangadto kamo sa usa ka yuta nga dato kabunot apan dili ako muuban kanyo kay gahi kamo kasing-kasing, no? Matupad ni sa Ginoo ngadto kang Moises sa katawhan nga gidumalahan ni Moises. Kay tingali unya laglagon ko kamo diha sa dalan, no? Munang dilibot sa Dios nga doon na siya mahimo ngadto sa mga katawhan. Kaya gikuha kini niya gikan sa Ehipto, iya kini gipili aron maiya nga mga katawhan, pero lagi ang mga tao gahi gayon ulo, no? Nga ingon pa sa Dios nga tingaling makahimo ako sa paglaglag ngadto kanila kumo uban ako ninyo. Pero si Moises doon na siya nasabtan ni Moises ang gusto sa Dios. Pero ang kinabuhi ni Moises, gusto niya nga dili gayud mo biya, dili gayud pwede nga dili mo uban ang Dios ngadto kanila, no? Sa atong kinabuhi so nangandoy ka ba nga kanunay makiguban ang Dios diya kanimo, no? So mo na nahimo ni Moises, no? Nga gusto niya igsuon nga sa ilahang pagpanaw ug asa man sila paingon, gusto niya nga ang Dios kanunay mukuyog ngadto kanila. Gusto ni Moises nga ang Dios, ang presensya sa Dios kanunay ana kanila, no? Nga dili unta mubiya ang presensya sa Dios ngadto sa katawhan. Pero sa kaya nag-iigsuon, ang tao magayon mubiya nga sa Ginoo, no? Bis kay nakabato na o gingo na to nga paglaom ang tao, pero ang gihimo sa tao igsuon, bibiya lang yapon diyan sa Ginoo. So nasabtan ni Moises nga kung wala ang Dios, matod pa niya nga yung pang Ginoo mingon, muuban ako kanimo pagpadawgon ka, no? Matod ang tubag sa Dios. Pero nga ni Moises igsuon nga kung dili ka mo uban kanamo, ayaw kami pabiyaa ni ining dapita, no? Kay gusto sa Dios wala na lagi. Paglakaw na mo. O di na tumuban niyo kay mga gahi kay mo ulo, no? Gahi kay mo kasing-kasing. Muna nga gusto sa Dios nga biyaan, pero ingon pa ni Moises nga dili sila mo biya kung dili mo uban ang Dios ngadto kanila. Kaya nasabtan ni Moises nga kung wala ang presensya sa Ginoo, kung wala ang Dios ngadto kanila, wala kay sila mahimo sa ilahang pagpanaw. No, mao sa mga ato kinabuhi karon igsoon sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo,
kung mubiya ka diha sa presensya sa Dios, kung ang Dios mubiya, ang presensya sa Dios mubiya ka na kanimo nga na sa tao, wala kayo mahimo ang tao siyang kinabuhi. No? Wala, padayon ka lang sa imong buhaton nga dili maayo tubangan sa Dios. No? Karon igsoon atong tanawon kung say mga benepisyo kung kita igsoon anaa diha kanunay sa presensya sa Dios. No? No? Nga doon na di ay madawat, doon na di maangkon, doon na di benepisyo ang tao kung dili mumulan diha sa presensya sa Dios. No, first, gamay na ni iso no atong ning pamalandungan basig maminaw tao basig malipat mo ani kay gamay na ni, no? Gamay na ni nga bulong karon sa Dios nga akong ipaambit ninyo. Bahin kini sa presensya sa Dios nga kung ang tao, kung ang presensya sa Dios wala sa tao, wala gayon mahimo ang tao. So kanato nga katawhan sa Dios nga ang presensya sa Dios anaa niya nga tao, doon na siya ibangkon ngadto sa Ginoo. Na first nga nabasa sa tuang Sunday School nga gaina diha sa Galatians chapter 5 nga kining maangkon sa tao nga kung anaa ang presensya sa Dios ngadto kaniya, kung ang naa ang tao ngadto sa Ginoo, doon na siya maangkon unsa man kaning gitawag nato nga kalipay. No? Kung ang tao nga naa kanunay diha sa presensya sa Ginoo, magka-benepisyo siya, makaangkon siya igsoon o gitawag nato nga kalipay sa iyahang kinabuhi. No? Ingon pa ang Psalm sa kinabuhi ni King David sa dihang anaa pa sa kakuyaw yung kinabuhi. Ingon pa ni King David sa Psalm 16 ato basahon igsoon sa kinabuhi ni Haring David. Ingon pa ang Salmo 16 versikulo 11. Matod pa si Haring David siyang kinabuhi ngadto sa Dios. Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Hallelujah igsoon. No? Munay gipamatunan ni King David sa kinabuhi ngadto sa Dios. Ingon pa nga gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya, tanawa igsoon ha, ang presensya sa Dios, ang imong presensya naghatag ka na kung tumang kalipay. So sa ito bagay, kung ang presensya sa Ginoo naa sa tao, ang tao so makaangkon sa gitawag na ito nga kalipay. No? Tanawa na ng mga tao igsoon nga walay presensya sa Dios. No? Ang ilang kalipay naara din sa kalibutan. No, kung doon naman sila akabtangan, lipay sila. Pero igsoon, kanawa nga, hinungdumi nga ang kalipay din sa kalibutan, dili gayon may kumpara ang kalipay ngadto sa langit. No? So matod ba King David, nga nakaangkon sa kalipay, tungod kay dunay doon na kaniya ang presensya sa Dios. Matubad niya, gitultulan mo ako sa dalan, paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya, naghatag ka na kung tumang kalipay, o nagdalag katagbawan, hantod sa kanturan. Dito siya igsoon, walay katapusan, hantod sa kanturan ang kalipay sa tao, kung anaa kanunay ang presensya sa Dios sa iyahang kinabuhi. Na? Dili kalipay nga naara din sa kalibutan. Dili tigpari nga kalipay igsoon. Na kung makadaog ka gasto, alipay ka, nakadaog ko. Pero igsoon, ibaway, na kanang kalipaya, dinhira na sa kalibutan. Dili pareha sa naangko ni King David, nga kalipay kung anaan, presensya sa Diyos at kinabuhi, inyong pa niya nga nagdalag katagbawan, hantod sa kahanturan. Hangtod sa kanturan, walay katapusan.
Masag na kung kanunay kang naa sa presensya sa Dios, isuon mo nang ingon diha nga makaangkon kita kinabuhi wala usad katapusan. Walay katapusan. Ha? Atong panimuang nigsuon nga dili kay kita mahibulag sa presensya sa Dios kay mausab nang nasabtan ni Moises sa pagpanaw niya din sa bukid sa Sinai sa nagpangulo kasi sa katawan nagikan din sa Ehipto na gusto niya nga iyan nasabtan nigsuon nga kumubiya ang presensya sa Dios ngadto kanila wala sila mahimo no sa pagkukod ngadto sa mga Ehiptoano. No? Pero nakiksulti si Moises ngadto kan sa Ginoo nga ayaw kami biyahe. Kung dili man kamuuban namo, ayaw na lang kami pabiyaan ining dapita. Ayaw na lang kami palakta ining dapita kung dili kamuuban namo. Kaya nasabtan lagi ni Moises nga wala ni sila mahimo kung wala ang Dios, ang presensya sa Dios kung uban ngadto kanila. No? So manaingon ni King David nga kung ang presensya sa Dios naa sa tao, kung dili mubiya ang tao sa presensya sa Dios, mato pa naging David, kaya ang Dios nagtultol, nagto, kaniya, yung pa naging David, nagitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. No, mo ni nga nakitaan po nato ang dalan paingon sa kinabuhi. Pinaagi sa pagdawat nato kang Jesus Christ. No? Nagaangkon kita, nakatultol kita nga sa dalan paingon sa kinabuhi nga doon natin paglaom, nanuman, tungod kay miduol ta diha sa presensya sa Dios. No? Huwag mo magbabasa sa verse chapter 16 sa Salmo, versikulo 11, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi, ang imong presensya naghatag ka na kung tumang kalipay. Kanang tumang kalipay yun. No? Nga kanang tumang kalipay ba? Kanang imong kalag na naglusurot sa Diyos kalipay. Nanuman, kay nagdalag ka ng bawan hangtod sa kahangturan. Kaya naalagi ang presensya sa Diyos sa iyang kinabuhi. No? Kini kalipay igsuon, mga itong i-emphasize gamay, kining happiness, kining joy, parihar ba na pre? Happiness ug joy, maura ba sila o? Murag lahi, no? Lahi ang happiness. Gamay, no? Lahi po ng joy. Kaya kining joy, murong mo ni giinguni ni Haring David nga, kanang tumang kalipay yun, no? Tumang kalipay, no? Kining happiness, para ni happy raman ka, no? Oh, kadawat ka, tegaan ka, kuan dia, lipay ka, salamat kayo. Pero kining gingon ni King David nga tumang kalipay, nga nagdala niya katagbawan ng matun sa kanturan, muni itawag na to joy, no? Joy. O gikan Diyos kasi among kalag ba, nagmalipayong yun, ngadto diha sa Ginoo. No? So mga benepisyo na naangko na to kung kita igsoon, kung ang Diyos kanunay mag-uban ang iyang presensya sa ngadto sa tao. No? Kung ubiya nga diha sa presensya sa Diyos, piting luoyan ni mo igsoon. Mabitaw na nga itaghan ro mga tao nga wala diha sa Diyos, wala sa presensya sa Ginoo, nangapakyas ang ilang kinabuhi. No? So, kalipay. Mausabang ang Psalm gihapon, verse 5, chapter 5. Mao gihapon ingon ni King David din ha. Unsi gihapon, ha? Iyong pa ni King David, apan magmalipayon gayon ang mudangot kanimo. Away soon. Unsa ingon ni King David, ang mudangot diha sa Ginoo malipayon o mag-awit sila kanunay tungod sa kalipay. Awit sa awit ka kanunay anuman tungod kay naa ka diha sa Dios, no? Awit ka diha makapaday diha sa Dios anuman tungod kay miduol ka diha sa Ginoo, midangot ka diha sa Ginoo. Ang nahigugma kanimo imo gayong panalitan. Ug sila magmalipayon diha lamang kanimo. Asa ta magmalipayon igsoon? Diha sa Ginoo. No? Wa na ilaing kalipay. No? Mabitan na nga, kung malipayon man taming kalibutan na, kung sa may madawat na ito, mga material sa itong kinabuhi ng kalibutan na, igsoon, temporary lang nga kalipay.
Oh, ang kalipay nga wala katapusan mao gayon diha sa Ginoo. Okay? Mo na first the benepisyo nga sa dihang naata diha sa presensya sa Dios, no? Kalipay. Kalipay. Then second, ubo lang igsoon atong ginipaminahon, no? Basig malipat ta. Tiklot na to, kaya aron mahibawan na to. No, tinuo ba itong ingon ni Digon? Basi nagtungo lang to. No, pero tibaya ko na kung kuha nino, basa-basa kay aron lang na ako'y na ako'y tundok ninyo igsoon. No? Nya karon dili na to ipaminahon. Sayang akong pagtuon. Nya sayang ko na pulong si Ginoo. Nya moingon mo unsa ditoy na leksyon ni Digon ako paminaw, no? Dahil sa pa, ikaduha, kung naato sa presensya sa Dios, ikson, makapatungtang at ito kaniya o proteksyon. Proteksyon ikson, no? Diha sa Dios. Kung atong balikan ang kinabuhi nila Moises, kailang pagpanaw, so, ihimo kanunay sa Dios ang pagprotektar ng ito kanila. Sa dihang gibukod sila sa katawhan sa kasundaluhanan sa Ehipto, iksoon, nakita sa katawhan, nakita sa mga tao kung giunsa sila pagproteksyon sa Ginoo. No? Sa dihang nagpanaw sila, sa dihang gibukod sila, ato man ang makita usay sa salida, di ba? Kanang gipikas ni sa Ginoo ang dagat, aron lamang maproteksyonan ng iyang katawhan. No? Mo nay ikaduhang benepisyo na to kung kita igsoon diha sa presensya sa Dios, protektahan ta diha sa Ginoo. No? Ingon pa ang sang yapon igsoon. Salmo 18. Psalm 18 versikulo 35. Unsay gingon ni Hari David diha sa Ginoo. Gipanalipdan o ginuwas mo ako o Ginoo. No? Ang imong pagatiman nakahimo kanakong damhanan ug ang imong gahom naglig-on kanako. Wow, igsoon. Hallelujah. Naglig-on ba kanato ang gahom sa Ginoo karon igsoon? No? Nagkatagamtang bata nga gipanalipdan ta sa Dios panahon sa kalisdanan. No. Kaya kung wala man ta panalipdi sa Dios, atong gingon sa Bagyo pa lang, sa Pablo, wala na ta nga panig na ta. No? Pero kay nakita sa Dios nga nagmatinud-anaw ta, ngadto kaniya, wala ta mobiya sa iyang presensya igsoon, ang Dios nagprotektar kanato. No? Nagproteksyon, nagpanalipod kanato. Sama atong balikan si Daniel siyang kinabuhi, no? Ang tulo niya higala gipanalipdan sa Ginoo, labi na kadto si Daniel sa dihang gipakaon siya ngadto sa leyon, no? Ang sige bisan pagbutang ngadto sa langog kay Daniel, itangkahan ang puntahan. Dito siya, kanta-kanta siya dito. Huwag ginangilabot ang leyon. Baho siya itong lawa si Daniel. No? Wala siya nanti. Gali itong mga leyon na ito, gutom na ka ito. No? Mamangtas ka itong mga leyon. Kaya gali sa dihang buntag pa lang, pagkabanag-banag, yato siya ni Hari Dario. Daniel, musta na ka diha? No? Anak ko. No? Anak ko, Hari. No? Ipagawas Daniel, wala ginaunsa. Ano man? Kay naa ang proteksyon sa Ginoo. Ha? Ano man? Kay wala siya mubiyak diya sa Dios. No? Pero katong mga tao nga nagdaot niya, hindi naagining mga tao nga kanang musugnod, no? Mo kanang mudaot si mo, ha? Kanang mo si tao kanang dautong ka ba? Aron ka maadto sa kalautan. Ha? Pero na may Dios, wala man mubiyak si Daniel siya sa Dios sa iyang presensya. Gitabangan siya sa Ginoo. Katong mga tao nagdaot niya, mo to'y gihakbong dito sa langong ng leyon, o pagkani katugbaw na, giwisi-wisi na. No? Ano man, kay wala man sila diha sa Ginoo. Muna ang kinabuhi sa tao igsoon, kay kung ang tao naa diha gayon sa presensya sa Dios,
Ha? Makaangkon sa kalipay, ikaduha makaangkon sa proteksyon gikan sa Ginoo. Bisag asa ta mo adto, basta dunay kay Dios imong kinabuhi, basta ang presensya sa Dios mag-uban sa imong kinabuhi suon. Wala kay angay kabalakan. Nganuman kay naa ang Dios sa imong kinabuhi. Amen. Namo na nga padayon ta nga pangalagan dili ta mo biya sa presensya sa Dios kay nahibaw-an na nato kung unsa kay mahimo ang Dios sa imong kinabuhi. No? Nga padayon na nga magahatag kanimo kalipay, padayon na maghatag kanimo og proteksyon sa imong kinabuhi. No? Sumuna ato tan-awon ang kaagi sa mga propeta, sa mga apostolis nga sa dihang naa ang presensya sa Dios silang kinabuhi. Bisan pag nakaagi sila og mga pagkantos silang kinabuhi, wala gayon sila musibok na naman kay naa ang Dios sa ilang kinabuhi. Naa ang Dios sa kinabuhi. Ha? Wala gayon sila man mubiyak sa presensya sa Dios. So, ang Isaias yung pa ang Isaias kapitulo 50 magapod diha ang gingon ni Isaias siyang kinabuhi. Kapitulo 50 bersikulo 7. Excuse me. Wala ako muunsa kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Raway soon, no? Sa dihang adunay gitawag nato nga kakuyaw siya ang kinabuhi. Matod pa ni Isaias, wala ako muunsa kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Gitaguan ko ang akong naong sama sa batong batilis ug nasayad ako nga dili gayud ako maulawan. Wow, ano man, kay naalagi ang Diyos mo, tabang, manalipod mo, protektar, nga na kanimo kanako igsoon. Kung kita, naa kanunay sa presensya sa Ginoo. Muna'y nakalamang na to ng mga Kristiyano. Muna'y nakalamang na to kung kita igsoon, diha kanunay sa presensya sa Diyos. Amen? Hallelujah. Last, igsoon. Kadalian na humantikon. No? Daliaw na to kay kanang mining bubura kay ato yung masabtan. No? Sabtan ba na to? Last, ison nga mabenepisyo na to diya sa Dios kanang makapot na to ang atong mga pangandoy. Ha? Provision. Makapot na to ang atong kinahanglan. Kung kita igsoon, naa diya sa presensya sa Dios. Hallelujah. Makapot na to, ano man, kay naaman ta kanunay diya sa presensya sa Ginoo. Naa ta kanunay diya sa presensya sa Dios. Atong basahon ang Pilipos kapitulo 4 bersikulo 13 igsoon. Ingaw pa ni Apostol Pablo ngadto sa mga sa taga Pilipos. May kalingkon ako sa pagsagubang sa tanang tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Wow, igsoon, no? Kanang nga sagubangon ato igsoon nga mga paglutos ato nang sagubangon. Makapot lang ato ang atong mga pangandoy, ang atong paglaom nga mao ang kinabuhi walay katapusan. Ha? Ano man, tungod kay naa ang gahom ni Kristo, naa ang presensya sa Ginoo. Una, nga bisan pag kung saon pagtintal, pag gitawag na to nga pag lutos nga na kanimo igsoon, duna kay kalikon pagsagubang nanuman aron lamang makapot imo imong gitinguha, makapot imo ang gikinahanglan, dili ka mahadlok nanuman kay naa ang Dios kanunay sa imong kinabuhi. Naa ang Dios kanunay sa imong kinabuhi. Ay kabalaka,
Makampot na nimo isuon kung kita dili mo biya sa presensya sa Dios. Yung pang Lucas gi-compare diha ang atong kinabuhi aron kay kita isuon makampot na to atong gikinahanglan. Yung pang Lucas versikulo 12, kapitulo 12, versikulo 2, 22, ingong pa niya. Unya, mingon si Jesus sa iyahang matinunan, mao kini ang hinungdan nga nag-ingon ako kaninyo, ayaw ka mo kabalaka sa pagkaon nga inyong gikinahanglan, aron kamo mabuhi mahitungod sa sapot nga inyong gikinahanglan, alang sa inyong lawas. Unay kisuon nga, makampot na to atong mga pangandoy, makampot na to atong gikinahanglan, matupad ni Jesus Christ, ayaw pagbiya sa iyang presensya. Kaya ang Diyos muhatag kayo diha kanimo. Kaya kinabuhi mas mahinungdanon pa kaayo kaysa pagkaon. Ang lawas mas mahinungdanon pa kaayo kaysa sa pagkaon. Amen? Atong kinabuhi atong kalagba. Mao na pinagkamahinungdanon sa mga butang ni kalibutan. Munang di kita bubiya diha sa presensya sa Dios sa pagpangalagad nito sa tubuhi untong ang Dios. No? Mao ni gingon ni Kristo nga tan-awa berto badayonon ang verse 24. Tan-awa ang mga uwak, wala sila magbugas ni mag-ani, wala sila tigumanan o kamalig apan ang Dios nagpakaon kanila. Nagpakaon. Nakita doon naman tayo mga pangandoy sa itong kinabuhi. Pangandoy na ito, magkakauntag naman na sa kadlaw katulog. Magkabistita. Magkapuyong tagbalay. Mangandoy po natin kwarta gamay. Yung pa ang Diyos nga tanawa ang uwak. Wala sila magpugas ni mag-ani, wala sila tiguman o kamali, apan ang Diyos nagpakaon kanila. Labaw pa kamo kaayong bili kaysa mga langgam. Hallelujah, iso. Labaw tayo bili sa tanang mga anak sa kalibutan. Ano man, kay kita ang espesyal na imo sa Ginoo. Gitagaan ta niya kinabuhi. Unang importante kayo kanato ang kinabuhi. So, hindi ato espiritu makalag nga makapuyo na sa gingharian sa langit. Makapuyo na sa gingharian sa langit. Kinsa ba kaninyo ang makadugang sa kitason sa inyong kinabuhi pinagi sa pagkabalaka may tungod ni ini? Wala. Sige lang kagkabalaka. Makanam yung kamubuhi mong kinabuhi. Then, atong padayunon, laktod na ito ang 29, busa ayaw ka mo kabalaga sa inyong pagpangitag kanong Ginoo. Kaya ang mga tao na wala magtuo sa Dios, kanunay nangita ni ini ang tanan. Katong mga tao na wala Dios, wala presensya sa Ginoo, mao ni kanunay nilang ipangita silang kinabuhi, no? Material, no? Material. Apan kanato ka mga Kristohano sa inyo na diha, unaha, Hinoon pagpahari ang Dios diha sa inyong kinabuhi o magsangkap siya kaninyo ni ini mga butanga. Wow, magsangkap. Bisan pubrita, wala ko tanapas mo, amen ba? Sabi na nga itong kalag, paniwaan na ito isuon nga itong kalag, dilig yun papas mo sa pagkaon ng espirituhan. Adlong Domingo simba na. Ano man? Kay naa ang presensya sa Diyos sa imong kinabuhi. Okay? Sabta na ito isuon? Nga kung kita isuon na diha sa presensya sa Diyos, ang iyo na ito ang Ginoo nga, Lord, ubani mi kanunay, ubani ko kanunay. Kanunay imong presensya sa akong kinabuhi. Giyahi kanunay ang akong kinabuhi. Ngano man.
Kaya rumangko na to igsuon kining kalipay, maangko na to kanunay ang proteksyon, maangko na to igsuon kanunay ang atong ipangandoy sa atong kinabuhi. Ngandoy ta nga magpuyot ang langit, ayaw pagbiya sa presensya sa Ginoo. Amen.